Hello mga listeners, good evening. Ang oras alas 10:15, no? Itong vlog po ta sa Managlahing Dalan ah, part part 6 na ba to listeners? Limot na bro. Part 6 no. Nya, wala naman tayo comment basahon, mag-shout out na lang ko dito sa mga sige o paminaw no sa mga nag-comment nga ato lang edit yung shout out kay nahurot naman ako basa yung mga comment no. So, shout out na lang to dito ni kay mga sige comment no, nakakanunay ba? No? Shout out ni Annalyn Samson, no? Salamat sa makanunayang pagpaminaw, no? Annalyn Samson. Shout out po ni Jocelyn Infante, no? Nakanunay sa niya nagpaminaw sa mga drama. Ni Lydia Palanca, no? Shout out, no? Salamat sa makanunayang pagpaminaw, no? Kasi Amorlina Alcala. Amorlina Alcala, salamat sa kanunayang pagpaminaw, no? Si Mandy Miles, salamat kayo sa kanunayang pagpaminaw. Si Ronnie Kalibugar, salamat sa pagpaminaw. Ronnie, no? Harana ni Earl, salamat kanunay sa pagpaminaw. No? Si Annalyn Santarin, salamat kayo sa makanunayang pagpaminaw. Shout out ninyo. No? Chichana Aquino, shout out. No? Salamat sa kanunayang pagpaminaw. Si Lynn Burrs, salamat sa kanunayang pagpaminaw. Shout out. No? Shout out ni Moto Bumbong Vlogs, salamat sa makanunayang pagpaminaw. Si Rosalie Mahinay, salamat sa pagpaminaw. Shout out ni mo, no? Maricel Batik-Batik, shout out mo. Always po rin naminaw. No? Si Colasaw, salamat sa pagpaminaw. Shout out na. Si Jean Love Amat, shout out. Kanunay po rin maminaw si Jean Love Amat. Si Annalyn Samson, always yun no? Si Lingil Habman, kanunay sa nino, si Paminaw. Si Maristel Humawan, salamat kayo sa makanunayang pagpaminaw. Rian Luwagi, salamat kayo no, makanunayang sa pagpaminaw ni. Si Ivan Chunog, si Kit P. Garcia, salamat sa inyong kanunayang pagpaminaw. Shout out. Lucy Daguhoy, shout out no. Si Annalyn Buatis, shout out. Si Aisa Alcosaibi, shout out no. Salamat sa kanunayang inyong pagpaminaw. Si Randy Castro, shout out no. Si Lydia Palanta, shout out. Si Roy Piñapir, shout out. Si Jane Anunciado, shout out no. It's Me Titing, shout out no. Salamat sa inyong pagpaminaw. Joy Arquisa, shout out. Salamat sa pagpaminaw. Rizal Bitanso, salamat sa pagpaminaw. Shout out. Shout out po ni Lingil Habman, ni Annalyn Buates, ni Lini Omega, ni Badiday. No? Shout out. Salamat kay Badiday. No? Always nga naminaw yun. Sa Isi Morales po, salamat kayo sa kanilang pagpaminaw. No? Kay Pansus, salamat kayo. No? Okay ni si Arnel no nga waka uyon kay nay kulang pero shout out gihapon no salamat sa pagpaminaw. Si Glina Rinsales, salamat sa pagpaminaw no. Ongol Toledo Vlog, shout out. Salamat kayo sa kanang pagpaminaw amping sa pag-drive no. Minaw lang yung drama para malingaw hindi makatulog. Dili magduka. O si Dini Moriendo, salamat sa pagpaminaw, shout out. Si Lini Omega, salamat kayo sa kanunay nga pagpaminaw, Lini Omega. Shout out no. Jessica Laganas, shout out. Salamat sa kanunay pagpaminaw. O si Love Heart, salamat sa kanunay pagpaminaw, shout out. Si Cindy Bautista, shout out no. Salamat sa kanunay pagpaminaw. O si Noel Estupito, salamat kayo sa kanunay pagpaminaw. O si Chechi no. Kanunay po ni shout out ni Chechi no. Kanunay sa nino. Salamat sa pagpaminaw Chechi no. Si Manahil Ali, salamat sa pagpaminaw. No? Si Jun Al Villacastin, shout out ninyo. Salamat sa pagpaminaw. Rinaldo Restipica, shout out. No? Salamat sa pagpaminaw. No? O si Andy TV Vlogs, no? Shout out. No? Andy Francisco from Misamis Oriental, no? Shout out naman. No? Salamat sa pagpaminaw. O si EEBB, salamat sa kanang pagpaminaw. No? Si Jonathan Santinyaman, salamat sa pagpaminaw. No? Shout out. Junar Polino, shout out. Salamat sa kanunay pagpaminaw. Nibalus Beans, shout out. Salamat sa kanunay pagpaminaw. Nibalus Beans. O ni Rocky Vlog, shout out. No?
sa Pantas Vlog, shout out. Salamat sa kanilang pagpaminaw. Si Annalyn Santarin, si Luffy, salamat sa kanilang pagpaminaw, no? Si Mihias Ludi, no? Salamat sa kanilang pagpaminaw, no? Ludi Mihias, sa Kidapawan City, no? Salamat sa mga pagpaminaw, no? Diya sa Kidapawan City. Salamat po sa wala pag-skip sa mga ads, no? Salamat kayo. Si Ma'am Grace, Bulan Sabas, shout out, no? Salamat sa kanilang pagpaminaw. O, di ito baglangan mga klasinas, tiwasan po ito sa naman sa drama, no? Paminawan niyo ang part 6 sa Managlahing Galang. The road is long. O karon sa tusugilanon, Managlahing Dalan. Ginoo ko. Murag nahadlo ko. Basi kinsay sakay ng maong sakyanan. Nanaog ang sakay. Mubi ako nga ni. Magdali ko. Ganyan! Oh. Huwag sila, ganyan lang. Nakaila siya na ako. Oh. Si Felix. Ma'am! Ma'am, ganyan lang, ma'am. Ay, salamat tao nga nagyan ka. Ikaw ba na Felix, uy? Kuyawan ako, uy. Dali, ma'am. Ari nga rin sa sakinan. Kay may pinagsultihan siya ta. Dali nga rin. Felix, asa si Jerry? Unsay nahitabo niya? Wala kay angay kabalakan niya, ma'am. Unsay buti may pasabot? May nahitabo ba niya? Oo, ma'am, pero wala kay angay kabalakan. Ha? Asap na siya? Tuwa siya sa bahay na mo, ma'am. Isugo ko niya sa pagpangita ni mo, pagpaarin ni mo. May lang gani kay nakita ta. Sige lang, relax lang, ma'am. Makita lagi mo ron ni Sir Jerry. Naguwat na siya ni mo. Wato ta siyang nimutangan ron. Mao na tingali ni ang iyang opisina. Kining kwarto ha. Murag may tao sa soda. Si Billy na kini. Muhinay kong soda. Kanindot siyang opisina. May kaugalingon pang kwarto. Ug nindot pagkaigigdanan. Nara siya. Siya ning nakita. Pat yung takang animala ka. Kisa ka! Ganang nakasod ka gani! Ay, magsakit. Naguyapan siya. Asam kang animal ka, Billy. Yan tapos. Naunsad ka ng tiguang na. Kaso ling amahan na, uy. Silip mo naman sa kani. Asa si Daddy? May sakinan gamihon sa gawas. Oh, si Felix na ni. Ako liliyon sa bintana. Oh, si Felix. Kauban niya si Sheila. Wag din akong ipakita. Asam ka na siya. Asa ning animal ha. Hoy! Kaniyutan! Agwat siya. Napagtay ka! Suhay lihok! Suhay iputi na ikong armas. Una kang mamatay. Nagtiyo na siya siyang armas na ko. Sige! Kapusan din ninyo! Kaya itong patyo ni Tawana! Di mo makapatay na ko. Dili! Sige! Suhay glugdot! Mabuak ng uho ni mo! Sige! Patyo na yung gritsyo! Yan lang pa sa pagpagsan! Ay!
Dali, bay, dali! Manibat na! Nagkagulian ng mga tao! May nangabot ng mga pulis! Manibat na ta! Bay! Siapa? Wa siya dito ba ito, Clay? Ha? Wa siya dito sa opisina. Pida! Kataas magswerte yan ng animal! Sige lang. Napay dagang panahon. May adlaw siya na to. Jerry, Siya na. pagkaibaw na ko gamay gibuhat sila di mo. Wala ko mahimutang sa kukuna-una. Siya na. Kiningaw na kay kunay mo. Jerry, Siya na. Sir, ato lang ko dito sa gawas na. Kung gusto mo, bakante man lang ko sa kwarto. Pamahaway lang sa mo dito. Ano lang ko sa gawas. Felix, Way problema, sir. Way problema na ako. Ako rin bahala dito sa gawas. Basta na yung mga bot nga di na ko kaila, papiti. Dad, Ikaw ba? Klaro na hinuon ang sitwasyon, nagsige ka nalang hinuuglaag. Ayaw palay si Sheila. Kabugo ba yan ni mo eh? ahak man tigwang. Mo'y gusto ko, Billy. Nga di mo palayan si Sheila. Kung asa ka man, panuhaka ka, ikuyog ka na si Sheila. Bisig din mo kuyog na to. Pugson din ako. Misugot na gali! Mitando na siya nga makipakasal na nimo. Busa mauna ning imong panahon, ipakita nga angay kang himuon yung bana. Hanggaw biya mo. Pasag din ko sa kong diskarte, Dad. Masagdan! Unya magilakila ka na yung buanga ka. Gusto ka mga-asawa ng babayan at tinud-a. Kahanggaw biya nimo. O, lagi, Dad. Nagaw, ato-ato dito. Ug ayaw na tuguting nga mawa pasiyas imong mga pananaw. Buot kong ipasabot, ayaw na padistansya niya. Sunda siya kung asa man siya paingon. Dad! Ay, salamat. Nabalik na gitang ko diri sa kwarto ni Sir Arnoldo. Ay, pastilan. Natug lang gihapon si Sir. Ang ako umamata ni ron. Unya mangita kang Inday Sheila. Aw, nasya ko'y nasadaan eh. Sheila. Mahal ta ka. Dili ko makatugot. Nawawa ka pa lang ko. Jerry, please. Ang kuda ko. Buhat ang angin mo buhaton nga rin ako. Itugyan ko na ni mo ang akong kinabuhi. Sheila. Jerry. Wala gini din si Sheila. Tigboy! Tigboy! Asa si Sheila? Ha? Dili mo siya nasunod. Boss, O di mali! Giyon sa niyo pagbantay, litse! Ha? Giyon sa pagbantay! Kasaba ba ninyo na ipasyente, oy? Hoy, Tigboy! Asa si Sheila? Ha? Asa si Sheila? Ambot, oy! Nakatugo. Uko'y kalibutan. Unimal! Asa si Sheila? Mas luwas siya kung tuwa siya dito sa iyang amahan. Kaysa ani siya din eh. Papauliyas sila. Manoy? Simbako og nasundan siya sa mga tao ni Billy.
Lain na siyang mga kinabuhi ang mapagan. Gusto ka bang mao kanibay tabo, Jerry? Busak pa poliya siya. Dili, Manoy. Anhi siya uban ako. Jerry, Dili ko na siya ibuwag, Manoy. nabuang ka pa! Wa ko mabuang, Manoy. Naibuwag pa kung sa kadelikado ang kahimtan ni Sheila. Nga si Billy. Di siya hilabtan ni Billy kay tuwa ang iyang amahan. Og nagtuo kang makapugong ang iyang amahan. Kung doon daw tang buhaton si Billy kang Sheila. Wa siya mahimo, Manoy. Kaya unas tanan, di ta nagpisi ang liog sa iyang amahan sa mga kamot ni Billy. Mura na siya giro. Nga kung asa siya dado ni Billy, musunod siya. Mga nahadlo ko, Manoy. Kung nabalaka ka, gabasig mapagan sila mga tao nga namuyo nini. Ayaw ka balaka. Bubalahin mi. Dahil na ko si Sheila. Ibutang ko siya ang lugar nga luwas siya sa mga kamot ni Billy. Jerry, Muadto ko merkado, mangumpra ko kay ubay-ubay ang rabagayta din niyo eh. Sige Felix. Salamat. Pasensya ka na. Nakahasol kay minimong ani. Way problema na, sir, oy. Huwag na problema noon sa. Sige, kay mamalit ako para sudano natos panihapon. Unsa man naapa kay kwarta diha? Di pa, sir. Kinilay gamita, Felix. Ayaw, mamaya. Kaya mo bago pa kong dawas bonus. Kaya pa mo kay kwarta. Ayaw lang nagilabti na imong bonus. Kinilang, sige na. Ayaw lang kaikugod. Mas kami pa gani mo angang maikog ni mo kay ni amis imong panimay. Ay, ikugod tao na. Unsa, mo ka ikug, oy. Sige na Felix. Dawatan na nagituno ng kwarta ni Sheila. Sige na. Sige ko, kung saan na, mugos mo ha. Kani, kung sa may akong kumprahon, magbaboy lang ta. Pag apilag utanon. Okay, sir. Sir. Nitutok siya na ako. Ana, wa naman ka ni makailan ako. Sir, ako ni Sir, si Sipa. Ay, may piyong magbalik. Ay, salamat. Apin akong maipangutana. Ay, nakapangutan. Agyon. Wala lang tato. Nakagiusban. Agyon. Sir, may lakaw pa man, sir. Wa pa man mauli. Ganun itingog pa man gini. Wala lang tato. Ay, sir, basig karong taon-taon ni Ana to. Okay. Okay, may piyong balik. Mura magwa ko paminawa. Ako'y pagkakidot. Ha? Hello, boss. Unsa na dako? Wa pa lang makita sa Sheila, boss. Sila si Bruno. Asa sila? Nagbuwag-buwag yung pagkita, boss. Pahibaw na may kung di mo makita si Sheila. Ha? Okay, boss. Sige. Siapa ako? Sige. Iwas mo pangaw niya. Higit ka din, eh. Suway na itong susi dito sa police station. Di nagtrabaho ka itong iyong hinigugma. Katong pulis ka itong gitipi. Sigusuro ito dito, kaya magpaguto na. Dako. Tawar mo ng tao galakaw. Di ba? Mau mo ng pulisa ang nakita na to. Gagi kasulti ni Mamsina. Tuod. Sige. Kuhaan niyo. Masig may makuha tayong informasyon bahay kay Sheila. Atuloy niyo. Waulan ako kakilong baboy kay mag-adobo ko. Katong pinalagtob. Magamit ko na ni kayo na akong abilidad sa pagpangluto. Uy, kanang nagdungan himog. Lagag tinanawan ako ng tawhanda. Nagbagal ba ilang mga kilid? Ina, murag alkansi ko ani. Takan sila. Ug ako lang usa. Murag nagdali sila sa pagdungan rin ako. Ako ilang tuyo, mudakay ko. Bidagay siya. Dali mo, doktor. Ay! Buwangan, sibat ka mo, sibat. Dali mo. Ayaw pala pa.
Basig may mga parang sa palibot. Dali mo! Ay, hagaw. Bidagin ay. Tuwa siyang paingon dito na pita. Sigato mo siya. Mutago ko nga ni. Buang nga, nahibilin na ba ako cellphone? Di ko kapanawag ni Sir Jerry. Siya yun ay napita. Basig na rin ang talo. Nalalagukod ako. Ilagod ako nasundan. Nag-iahak na. Kumugawas mo nga ni, makita yung ko nila. Bala na, di lang yung kumugawas ni aning mga kahon nga kong taguan. Wala to, kasibat to. Sugam na katuhan. Sibat na. Dali mo. Dito na pita. Susunod to. Tuwa na sila. Ay, salamat taon. Salamat kayo sila mo dayon og duol nga ni sa akong namutangan. Kinalaw nga makapalaya ko din ang dapita. Magawas ako nga ni. Tuwa sila pa yung dito. Usa, ari ko nga rin agi. Asa ka? Giahak na. Dito, Ploy. Oh, Huwag pa mabalik si Felix. katong kauban nimong pulis dong? Katong tag-iha ining bay? Mangupra to siya para panihapon na to. Wa pa man mabalik dong, uy. Asam dito siya. Mangumpra to siya sa merkado manoy. Para sa to panihapon. Pero kanina naman to. Huwag pa man mabalik. Wa man siya magsulti. Ako ang tato siyang giubanan. Tawagin siya. Kasi namkakinamber niya. Oh, bitaw, bay. Tawagin lang dong. Basig, may problema to. Kadiyot. Wa man siya magsulti, uy. Mo'y pa'y, wa tay lingaw nga rin. Nagkontak mo lang? Ako pang tawagan. O, na. Bagting ng cellphone, oh. Kang kinsam ng cellphone nga, gi-charge. Ang iya ba cellphone? Wala din na madahang cellphone. Sige, sakay. Asa man ko ninyo, dada? Ayaw na puta na. Sakay na! Agay. Saan? Ikaw masakay? Musakay na ko, musakay. Anak patay na ko, ani. Sige, larga! Hello, Draco. Boss, nakuha na mo ang katong sa kapulis ka kauban tong yan na Jerry. Katong naaanak to, primero nga mo'y uyab ni Sheila. Mao ba? Asama na mo'y dada, boss. Dadaan dito sa tumbudiga. Kay na ako'y plano na tawa na. Lani na mo tumbahon, boss. Ako rin mo tumba niya. Pabutal ko niya dito sa budiga. Ha? Amo lang sa ring kalingawan ng paksi, boss, ha? Bahala na mo. Basta, ayaw lang sa inyong patya. Ako rin patay ng tawa na. Uy, puli boss. Pwede bahala rin. Hindi na ganyan pagkataon, boss. Pwede bahala dito, wala. Pabutal ko ninyo diha. Mulakaw ka ba'y? Oh, utok na eh. So, ay ko kapas dito sa Mercados Felix. Kuyog ko ba'y? Ayaw na, dini ka lang. Alalay las Jerry din. Kinabala ka ko nga basig may nakasunod ni sila sa paganin din. O natutulan na nila kinilapita. Ay, sayang nga, oy. Sige ba'y? Bilin lang ko. Ako na ibahala din eh. Sir, Oh, unsay balita? tuwag yun na mo makita si Sheila. Abi ko bag nagkasabot na mi. Ngita gid siya madisgrasya ang iyang amahan. Mitando na siya sa mong sabot. Pero mahimo gid siya mga lakang nga makapadismaya nako. Gusto gid tingali siya nga di na makagawas nga buhi sa ospital ang iyang amahan. Uy, sir, Basta di sa mo pakita na kung karong adlaw, magmahay siya.
Wanaw niya si amahan nga balikon pa sa ospital. Asas, Billy. Hello? Boss, nagutan na si daddy ni mo kung nasa kakaroon. Nang naapo ko gibuhat. Mutawag na ko niya. Okay, boss. Hoy, Pawiks. Oh, Unsay balitas niyo nagaw? huwag yun na mo magkitis mo sila. Sige. Na lang si daddy nga busy pa ko. Oh, okay, boss. Paspasin pagpadagan kanot. Tug-an na lang kung asa si Sheila. Nahibaw ming may kasayuran ka kung asa si Sheila. Niyabag naman taon mo, uy. Ano nga kumay yung pangutanon? May ako'y uyab adto kay permito na kung dadrog asa ko. Gahi gini ka, ha? Sige, higti niyo ang iyang matil. Sa higtan, unsa man buhaton ninyo nako? Gahi ka man ka. Di magyug ka kabukanta. Pues, tanaw na to ug di ka mabukanta ning among pagabuhatoy mo. Sige, higti ang iyang tiil ug ibitay siya nga pinatuwad. Ha? Karon. Ako pa ni mumukanta ka na lang. Wa manggukoy hilig anang video kigot. Sige, basig magbahay ka. Makakanta ka gyud nga pinatuwad. Sige na, liyog na mo. Bahala na ni. Sige, patuwar ako ninyo. Bahala na mo. Sige, higti yung pisi ang imatil. Liyog na mo. Sir, musiar sa ko kadiyot, sir, ha. Biyaan sa takangan, he. Syagit lang og usay imong gikinahanglan. Ay, wa gyud response bisag sa kalagamay skilay. Ay, wa gyud. Bahala ka diya, ay. Madto ko si Ar. Adto ko manawag ni Day Sheila. Ay, salamat mi Bagting. Ay, ito baga taon, day. Kung asa ka naman. Hello, Yaya. Ay, salamat nga nito baga. Abi na kong dili kagihapon mo to bagda. Kumusta naman ka diya, day? Asa man ka karon? Sir Arnold po. Sir? Kinsa na? Si Sheila ba na? Dili, sir, oy. Ako ning nanay. Unsa? Oo, akong nanay. Ay, ngandong may bangon ka man taon, sir. Oy, dali. Kadiyot, ha. Midritso man kagso diri, sir. Oy, may gani kay wapa ko kayos-yos akong purol. Itaon-ta ka. Ay, dali, sir. Balik higda, sir. Ay, wa man intang ka manawag na ko, oy. Dili ba miingon man ko nga kung dunay kay gikinahanglan syagit lang kay ni CR ko. Kagkahias ang uni mo, oy. Kinsa tong imong gikasulti sa cellphone? Si Sheila to? Ay, dili lagay. Ako lagi itong nanay. Unsa? Katiguang na nimo, buhay pang imong nanay. Buhay pa man gani akong lola. Pagtarong diha, sipa. Nagtarong bitaw ko. Buhi palagi, sir. Di mo numutuo. Anak yun mga kaliwata. Tagdugay ni mamatay. Katong akong lola, sutihan ta ka, sir. Ang lula sa akong lula, tungod sa kadugay mamatay, amo na lang gipatay. Karaan. Ay, bangas ka pagkatinor. Nagkasulti mo si Yaya Sipa?
Naputol. Nadungog na ko ang tingog ni Daddy. Oh, kung mao ko na. Okay na si daddy ni mo. Ambot lang ka ha. Sheila, dili ka tubutugan siya Yasipa kung asa ka. Way ikatugan si Yaya, Jerry. Kaya wa siya mahibaw nga ni ako uban ni mo. Nabalaka ko, Jerry. Basig unsay buhaton nila kan Daddy. Unya, unsa may gusto nimo? Kuhaon na mo si daddy nimo? Musamot nga mamilikro. Kung kuhaon nimo si Daddy og dadon nga ni. Basig musulti siya nila ni Billy. Og madumduman nila kini ato na himutangan. Pero anong nanawag ka man ni Sipa? Wa ko manawag ni Sepa. Si Yaya Sepa mo'y nanawag na ako. Pero maayo ra sa tungod kay gusto sa kong mahibaw og unsa nay kahimtang ni Daddy. Pero sige lang. Basin og makalugar si Yaya Sepa, manawag tog balik. Huwaton lang nato. Ito, Chloe. Asa si Manoy Dino? Milakaw man to siya, dong. Iya ka no agpason si Felix dito sa merkado. Oh, tuod, si Felix. Nganong wa pa man siya? Wa kahit na utang na itabo niya, dong. Ha? Asa si Dako? Boss, boss, sod. I-parking yung taro sa kanan. O isa nagbalik ka ng gate. Boss. Pagbantay mo diya, ha? Basig kalit kami musong din nato. Di ba, boss? Bila! Buhay pa lang ko. Usan! Degil ka bukan tayo kung asa si Usan. Usahan akong pagkanta nga gibitay mo ko ninyo. Nga pinatuan. Naggituslo pa yung ko ninyo. Nga kung puan ng baril nga punos tubig. Ikaw gulubi kakanta ka babi. Kagabas na mo. Kasato pa bukan tayo ka na. Nay -1. Kita pag-minus 1 ako. Kanimal yun mo. Imo pa man yun lisod-lisolon. Mayabag na. Ako inyong gilisod-lisod na. Tanawag ako sitwasyon. Nya kamo mo reklamo gilisod-lisod ta mo. Bidasan ilisaw kamo na. Ilong! Boss! Nganong inyo pa man ang lisod-lisod? Dili ka mong tugan. Di patyanan na ninyo? Bida! Saman, sakit? Ha? Way sakit. Boss, kitawa ka, boss. Wa ko nung sakit, bisag kipos sila ni mo ang iyan ko sa kapa. Oh, apilo na itong usa ka pa, Saman. Tawa lagi, boss. Way sakit. Saman, dili ka gyapon mo kanta? Ha? Ay, wala -1. Ikaw, ngita mag -1, boss. Oh, taga na itong microphone. Wow. Kahit na niya microphone, wireless pa. Wow, I like it. Ganahan ko na siya, boss. Oh, nganong langay-langayon pa man nato? Mag-usik-usik na kitag oras. Sige lagi mata, boss. Mura na siya. Huwag ko pa siya igada ko. Gipatapsingan ko lang ayan dunggan. Mau di ay. Mau di ay murag nagsigalang mata. Boss, di ka tawa pa, boss. Bahala na mga anak. Dako, bitayan na ninyo. Dito tunga-tungas plaza. May problema, boss. Among bitayo nito sa plaza nga pinatuan. Paganda ba?
kay sikat ka kaniron. Makita ka sa kadaghanan dito sa plaza nga gibitay nga pinatuwad. Di mo kapatugan ako asa sila si Sir Jerry. Ay, ang akong paa. Mamatay na ko hapit. Pero bantay lang mo. Bantay lang yun mo. Patay mo, Sir Jerry. Oy, si Jerry. Bali si Jerry, oh. Iyan kayo bakasyon, sir. Naalag ko'y special nga gitrabaho. Asa si Colonel? Nasa opisina, sir. Huwag pag-abot. Sige, arion ako. Sultihan ko na lang siya, sir. Pero si Felix, huwag magka siya ni-report nga niya. Tinuod lagi, sir. Wala gitaon ko'y kalibutan kung asa na si Inday Sheila. Mapatay ta kasi pa. Kung may kalabutan ka hining paglayas ni Sheila. Kaahak ba ya, hindi, oy? Pagkakidot ba ya, gini, oy? Ngano ko ito, maapil man ko ini. Ganong dili ka man musulti og asa na karon si Sheila. Yun day ko ni mo. Unsaon man ako pagsulti nga waman ko kahibaw, be. Hangang magsagmagpataka ko. Maingon ko nga naa siya sa labangon. Unyang gatuon ninyo, nyawa siya dito. Ako lang gapoy mahungawan. Magkakidort ba yan yun din ay? Wala. May hangos na sad ka. Hangos na sad ka, sir. Wala. Ingon ra bang doktor nga, last act na nimo. Unsay last act? Last na nimong atake ba? Diin na. Unsa? Huwag yung kuno mo pakita si Felix din sa opisina. Asan ka siya? Meron. Nagdali nga akong mga kauban ng polis. Ngayon ka. Magsusi ko. Reyes. Sir. Unsa ni tabo? May alarma sa plaza, sir. Sa karong katao nga, nagbitay dito. Upatay na. Unsa? Ginawa ko. Murag ko kikuan. Magsusi ko. Daan pa ko. Siyang itarang gibitay. Mauding mo na siya balik. Masapahis. Dili na kapit mailanan ng ni Felix. Kalaway niya. Pagitaon ko kining nagbuhat ani. Kung sama silang kibuhat kang Felix, ibitay ko sa sila din sa plaza. Panilan ko ang mga tao na nagbuhat ani Felix. Dali mga polis nga nagabot. Si Jerry. Kinalaga mo biyan ako nga ni. Dili ba yung makakita si Jerry ang kong sulob? Musibat ako. Tinod. Si Felix kini. Sa panwayang naghimo. Kung kinsa mo mga salbahisa, nagbukat ani ni Felix. Pabayron ko gyud siya mahal. Pabayron ko gyud siya mahal. Sir. Nakuha bang gabay papel nga napili sa patay niya lawas, sir? Hain. Sir.
Siya ang nagpatay kang Felix. Si Akila. Maghabot lang natin, Akila. Dili tayo kabuhion pa. Matay palagi. Bisa! Daan pagid lagi ko? Daan pagid ko? May nahitabog yung Felix. Ngayon, na-frontin siya sa pamantalaan. Wala, uy. Kaluoy niyang tanahon. Gibitay siya nga. Suspinap. Pero ang mga salbahis, ila pang gipasangin lang si Agila. Nga mo'y naghimo ini. Ha? Huwag sila mabuang. Ilang giguba ang pangani Agila. Og nahibaw na ko. Konsekensay naghimo ini. Nahibaw na ko. Gamao na gining akong anak nga malulutan. Gamao na muhimo mga milagro. Ana gidong pagkaton. Daddy. Oh, Mayo kinaguli ka na. Nagkakita na ko sa inyong ipangbuhat. Mayo ka ninyong pagkahimo. May mga nag-comments dire sa Facebook ug naglagot na nga mga netizens ngadto kang Agila. Sila ko nagpanihuana, Daddy. Igor ako nagsugo nila. Mayo, limpyo kayo nga itong pagkatrabaho. Sa report, way nakakita o mga saksi silang gihimo. Ingon na ang gusto ko, Billy. Iho. Dad, si Sheila. Oh, unsa na to'y balita bahin kang Sheila? Wa pa'y balita nga nakuha ito mga tao, Dad. Pues ayaw silang pahunungas pagpangita. Papadayon na pagpangita kang Sheila. Yes, Dad. Tuon kay dili ka ko magkatukot. Nga dili maako si Sheila. Dili, Daddy. Si Jerry, siya na kining may abot. Sugaton ko siya. Jerry! Jerry, unsay na hitabo? May problema ba? Daghan na siya giyamong. Hasta ang taong ngaway labot sa ilang atraso na ko. Iyang kiapil. Jerry. Jerry nga no. Unsay balita? Gipatay nila si Felix. Magbayad siya mahal ako. Jerry! Dili kulungan hangtod na makuha ako ka ng animal nga Agila. Jerry! Oh, Sheila. Panumpa ko sa kong kaugalingon. Dili ko gidlungan hangtod nga mapatay ko ka ng animal nga Agila. Isaad ko ka na. Sumbuhan sa armas? Mabuto na? Ayaw lagi pagkumpiyansa. Nagigda-higda ka din sa gawas. Kung si kalibutan og sulod ka nga ni, huwag di ka nagkamata pa. Duka naman huwag kay ko ba eh? Sa sunod kung matuog ka, ayaw din sa gawas. Ayaw pakita nga natuog ka. Kaysa yun ka na kayo dulo na patyon. Sorry ba eh? Si Jerry. Wala ba kumahibaw ba eh? Kay kung natuog man ko. Di ara ko, Manoy.
May kana na. Mangaon na mo bay kay magsukad ko? Sunod ako dire, Jerry. Uy, ana. Unsa man kay ilang sabutan? Manoy? Asa ninyo gihayas, Felix? Naibaw ka na diyan sa naitabo, Manoy. Naguna na sa pamantalahan. Ug nahidlayan na sa mga TV news. Pero ako kakita ni mo nagpa-interview ka. Tungod kay patay na ko silang pagtuo, Manoy. Busa ipadayon ko kini. Aron sa ingon, mukumpiyansa sila. Pero nabaling karon ng akong pagtakad. Nagtukang Agila. Oh. Siya ang nagpatay kang Felix. Busa pagbayron ko gyud siya. Yun sa mo pagsiguro nga siya gilang nagpatay ka, Felix. May mensahe siyang gipadangat sa pating lawas ni Felix. Ug mituo mo dayon? Timbang-timbanga una ninyo sa magkaragan. Una mong desisyon. Karaganan sa mga tao, nakadayag si binuhatan ni Agila. Bisan ako mismo, Jerry. Manoy? Dili ko maingon nga dautan si Agila. Apan dili sa kumuingon nga mayo siya. Ug asa may akong tuhuan, anak, Manoy? Himulsuhin ninyo ang karaganan. Aron makita mong kamaturan. Ayaw pagbasi sa pipila lang. Kay kana sila. Karaganan, pulos bineran. Manoy Tino. Ay, murag dili di bahimo. Murag pagahikitan ko nga murag namiligro nga akong kinabuhi dinita. Wa nas Ma'am Sheila nga maoy ako gisaligan. Isaligan ako dinhi. Pero ay, saka no, akin halang musibat ko nga ni. Musibat ko. Kay murag panghulbaan ako permida. Labi nagbuan din as bili. Sus, Ginoo ko. Murag pagahikitan ko yung sungay nga taas pa sa sungay skanding. Ha! Wikiyas ko. Ay! Ay, kuyawan ako, bili. Ay! Anong kuyawan man ka? Ha? Kuan, kining. Ikaw tiguang nga ka, ha? Agay. Patiguang lang ka, kanya igat na ikay ka? Pag-sure, ay. Kabaw lagi ka. Saba ka na, Sir Billy, ay! Ay! Agay! Kalaing gud nimo mutirada sa dekag idaran na, sir. Usa? Lain na nimo, sir, oy. Di bi ako ganahan, anak, sir, nga dagpion akong lobot. Osbe ko, sir. Buwan nga niya? Kantahan mo tiguang nga ka? Ay, kamu niya, masama mo. Ay, giinom mo. Pagdama na rin pinom eh. Pagda! Da, sibat lagi ka. Oh, gusto mo chicks? May problema? Yan, sipa. Dali. Nabuang mo diha! Mantinir sa ninyo? Oh, mantinir. Tabangin na ninyo! Buang ay! Ay, mantinir di ay hadlokon man tabi, bebe. Beg. Ako yun yung hagitan. O, sato! Inyo kong tabangan! Bedre! Oh! Dasmag! Oh, diyan na! Kadit ha? Maghubo sa ko! Ha? Ay! Oy, asa mo paglakaw! Gusto man ka mag-show, balik mo nga rin kay maghubo na ko! Oy! Balik mo! Oy! Mga hangdaw! Miya mo noon. Ikaw, Sir Bile, gusto kang showdown? Ha? Sir? Matog na ko, sipa. Pagkakidot. Tumunoon. Wam sa lerda. Wana. Ay. Oh, tuwa na, sipat na. Wana, ako na lang usa.
Hey, mga inatay, pagkakidot! Pweh! Kumusta, Arnulfo? Don Mariano. Kumusta naman, kumpadre? Oh, kumpadre. Mag-anad-anad na lang tangdaan, Don Arnulfo. Kaya sa dili madugay magkakumpare na magidunyat, ha? Tungod kay ang imong anak, ug ang akong anak, magpakasal na sila. Oh, mao ba? Mao nga magpakalagsi kadihag dali aron sa ingon ipakasal ta na nga itong mga bata. Mitando na si Sheila, kumpadre, ang imong anak, nga makigpakasal na siya sa akong anak kung malagsi ka na. Oh, mao ba? Oo. Pero, wa si Sheila. Milayas na ang salbahis kong anak. Ayaw kagulbahin niya na, kumpadre. Ipapangita ta siya. Kami rin bahalang mangita niya. Basta ang importante lang nga mabalik na ang imong kalagsik. Manoy? Uy, tao rin yung kwarto. Asam ka, Desia? Saan ito, Chloe? Mangutan ako nito, Chloe. Nito, Chloe? Noy? Nito, Chloe? Saan si Nito, Chloe? Asam di ka siya? Nanglakaw ka silang duha sa Manoy Dino. Jerry! Oh, si Sheila. Jerry, wa si Manoy Dino og Tukloy. Naglakaw sila. Asa mo gano'n sila? Wa ko kay Bao. Wa man sa kumangutana. Nga naman. Unsa may tuyo nimo kang Manoy Dino? Mulakaw na unta ko, pero dili na lang. Lisodag, biyaan ta kang aning karang sa. Asa ka dito sila sa Manoy Dino? Bay, kinsa may giat nga natungan he? Si Billy. Si Billy? O, Tuklay. Gusto kong kuhaon ko siya nilang gabi na. Huwag problema, bay. Kaya naibaw ko. Sila si Billy ang nagtira atong Felix. Tuklay. Ganito. Muna ka na sa kanan itong Billy. Bay, ha? Nanganaog lang mga sakay. Uy! Tuod! Si Billy ka na! Si Yagid, bay! Babay! Dinig ka lang. Ha? Andama lang ka lang ng kinasikinan. Ako rin butira aning animal ka, Billy. Patyon ko siya ng hikayo na. Huwag problema, bay. Kaya naibaw ko. Sila si Billy ang nagtira atong Felix. Tuklay. Muna ka na sa kanan itong Billy. Nabay, ha? Nanganaog lang mga sakay. Uy! Tuod! Si Billy ka na! Si Yagid, bay! Babay! Dinig ka lang. Ha? Andama lang ka lang ng kinasikinan. Ako rin butira aning animal ka, Billy. Patyon ko siya ng hikayo na. Kalit, bay, kalit. Gano'n? May sakyanan sa pulis. Kung mutira ka ron, labing siguro, magubot yun. O, dali rin mag-responde ang kapulisan kay nan na masladaan. Dali, ha? Musibatangan, he. Pita. Ay, dali na. Kay basig mamatik dantas kapulisan. Kadiyot. Ano, bay? Misudo sa ang mga pulis sa kisudlan nila ni Billy. Klaro na kay bay. Mga pulis na nga naaspirol ni Billy. May mga tao gid sila na sa kapulisan. Dali, bay. Ay, nga basig, ang ilang nga dito rin. Manibat ng tangan, he.
Boss, okay, boss. Salamat, Jerry. Salamat sa unsa. Sa imong ugma nga rin ako. Sa imong pagpangga. Sheila, kung maabot mo ang panahon nga dili mapugan, ug mag-abot ang among dani-dadi nimo, dili ko kapasalig nimo, nga way mahitabo sa mong paragatubang. Jerry. Kung ako lang pagbuton, likayan ko nga magkasugat ang among daan. Pero kung siya gud mismo ang mga tagpaaging nga magkakuros ang duha ng mong kadalan, dili ko sab siya likayan. Manghinaot lang ko nga dili na mahitabo, Jerry. Mahal ta ka. Mahal ko usab ang akong amahan. Sa ako nagikayon sila, mahimo ko siya likayan. Pero kung siya na gani ang mga tagpangapagi, dan mo ako'y mahimo. Ug dili ko kana sa sila. Jerry. Maayo kayo ay tao, makahigayo na ko panawag ni Day Sheila. Ay bala na, gusto na kong musipat nga ni. Pero kinahanglang ikasulti ko na si Day Sheila. Kaya sabag ko paingon, uy, kung dili ko siya makontak, tawagan ako siya. Ay, dili lang unta mong gawa si Sir Arnulfo. May magting na. Ang akong cellphone. Kitsa makay nanawag. Si Yaya Sepa. Hello, Yaya. Day, Sheila, Day. Day, bubiyan ako gani, Day. Musibat ko gani. Mamatay ko gani kung maglugay ko. Ginoo ko. Tabangin taon ko, Day. Nanawag ko ni Mong siguro para maibaw ko kung nasa ko mapaingon. Sige. Paminaw umayo, Yaya. Paning kamuti nga makaikyas ka diha. O kung makagawas ka na, magkita lang taugas sa dapit. Sa patang dapit na magkita, Day. Unsa mang lugara. Sige, Day. Oo. Nagkatultul ko anong lugar. Sige. Mutawag lang kung di mo kung makagawas na ko. Sige, Day. Salamat. Ay, salamat taon nga nakasulti, Miss Day Sheila. Karon, mangita na kung kayon nga makagawas ko gani. Mangita ko paagi. Sipa! Sipa! Ano, sir? May isugo ka? Ay, wa pa mo balik sila si Billy? Wa pa, sir. Ngano man, sir, di mingaw na kang bili. Unsa? Kuan ba ka nang basin di mingaw na ka kay kuan? Unsa? Wa, sir, oy. Ayaw lagi ka hibla dayon. Ikaw ay ngita gyud kang matutsyo dayon. Pahawa, Ragod. Pahawa diha. Mamatay noon kung dali ko na akapermi sa akong atubangan. Ganun mag-uol man ka, sir, nga wa man ko sa imong atubangan, ni ara man ko sa imong kilid. Pahawa na lagi diha! Excuse me! Kini, makahigayon ako. Muadto ko sa gawas. Mangita kong timing nga makasirit pa igus gawas nga dili mabantayan sa mga tao ni Billy. Ang mga tao ni Billy, ay mga salbahis gino. Nagsigil sugal barahan. Sige, pagpabuhot si Carillo. Pero mas may hinuon kay nalingaw sila sa duwa. Ang sa may gate na lang ang akong problema. Sheila, muulak ako. O ikaw pabiling ka lang niya. O palihog ayaw gyud paggawas. Kay basin og may makailan nimo nga mga tao ni Billy. Jerry. Og ikaw, pag-amping. Sa trahe gayon, Sheila. Sige, adto na ko. Pag-amping. Tukloy. Bay. Balik na dito sa ato. Pero bay. Sige na. Huwag ka baslas Jerry dito. Ako na'y bahalas kung lakaw. Pero bay. Sige na. Sige. Ayaw pasaglis Jerry. Bay. Sundan ko ang galihok ni Billy. Nilakaw ang kwartya. Ay, ala, murag mangihi tingali to. Kene,
Ako naning higayon. Mungat ko nga to sa mudagan ko to sa may gate. Doon lang ko sa may gate. Halang ko dyan nakikita na ako. Lihan ako ang gate. Lihan ako. Ay, kagahis. Panuway, kagahis. Wala ba mga plik? Sabi ka? Ay, Juna. Saks. Saks pa. Saka parang dali pa ka? Buwang ninggol dyan. Ay, waman niras kastunis. Waman niper. Agay. Asa mo yun ka, ha? Guard. Dako aday ni mong armas, no? Natural shotgun kami. Dili ay. Kagalang. Nakita imong pugaghang. Ngayaw. Panipir po doy. Ay, ibu aga. Nakalimot na kong panipir. Ay, guard. Kalago man na, oy. Kalago magtapay. Murang manok yatay. Laway. Ibu aga. Dali-dali. Pagpanira. Mapiit yun na ron, Kerahan. Nayati liluhan na. Putol yun na ron. Nang nagtabang-tabang na. Napiit ang panit. Bala ka diha. Bala ka diha. Nga naman, mugukod ka. Putlasan na ito. Gukod lang. Hello? Boss, nasundan na mo siya. Diya siya sa Ayala. Nag-unsa man siya sa Ayala? Huwag na siya ipabot, boss. Nahibaran ko kinsay ang ipapot. Siya gusto rin mong buhaton na mo, boss. Kung inyo makita si Sheila, nahibaran mo sa agan ninyong pagbuhaton. Nagkasabot mo? Yes, boss. Ang importante lang nako nga makuha siya pagbalik. Ug mao na gusto nako inyong pagbuhaton. Bahala nag-unsay may tabo. Nagkasabot mo? Yes, boss. Ayaw mo pakita nako. Kung dili ninyo madala si Sheila. Nagkasabot? Yes, boss. Sige. Ayaw gini niyo ibuwag niyo mga mata, ha? Kung asa siya malakaw. Buhato na to ng may mudul niya. Asa pa man ni Sinday Sheila, uy. Gikulbaan na baya ko, ani. Ang ako may makakita na ko o makasumbong kang bili. Bahala na. At tugod itong dapita. Maayo dito kay medyo suok-suok o may mga tanom. At kung maghuwat ng Sheila. Dako. Boss. Agpasa sila si Pak. Tuwa sila sa Ayala. Ilan na sundan si Sipa. Ug ayaw na yung doon na si Sipa. Kuwata nga may maduol niya. Kaya nagduda ko. Si Sheila yung kikabot. Boss. Makuha talaga pagbalik Sheila. Dili ka nagmagmahay na ko. Bisag ang imo pang amahan. Di na siya magkapugong pa. Malas ka lang yun. Kung makuha ka na mo magpanik. Ipunan ka din nilang kwartya sa mong bar. Bisag pila pagkabuk imong ibutang diha sa entrance bill. Sudlon tagyapon ka diha sa mong bar. Oh, si Tukloy. Tukloy. Bay! Di ako sa bay! Way tao diri! Was day sila! Basig lang lakaw sa diri. Was ako kay Bao, bay! Sige lang, tawagan ko sa diri. Ay mo kumpiyansa diha. Ay, tabala ka, bay! Kanunay ko nangandam diri! Sige, kaya tawagan ko sa diri. Complete nung dihala ng sukli. Salamat, ma'am. Asa maka si Dapita? Ako sinawagan. Asa matadapit si Day Sheila. Yaya? Si Day Sheila. Day! Day! Day, salamat intaw nga nagkita na kita. Dagan kayong salamat. May binuuli ako sa babae. Nagbanda na. Si Ma'am Sheila ka na. Mau nito kitapot. Tara, kuha ko sila. Kaniyat! Kaniyat ang taglo. Nga naman ha, nga
Mawit pong ni Boss Billy, nga kuhaon na to si Ma'am Sheila. Pero, Si Pero, ato lang ko lang siguro nga way bulabog ka mahitabo. Eh, lisod na. Basig malarmang mga kapulisan. sige, ako na bahala, Pak. Oh, wala. Mulag nang lakaw na sila. O saman, sundan na to. Sige, Pak. Manaw ko. Ako'y musunod nila. O ikaw, ipahimutang dara sa kanan dito sa gawas, ha? Kay basig malakas ng tagsi. Okay. Sige. Dali kay basig. Mawa to sila. Nga, mapatyat ang Boss Billy. Sige. Tara ko. Pasaya, pagdali. Ay, lagi na. Kaak, bayaan ni, oy. Magkuhaan na sa tani. Unsa nga? Dili ko makuhaan na ni Day. Bago para bago nagparas pa. Yayaw niya ako na kumbitsya ni Mugod. Pagdali diha kay. Kuya ko, masundan ta nila. Masundan tas mga tao ni Billy. Patay kita. Dali na. Oo, lagi. Si Manolino. Hello, Manoy? Nagoy mo karon sila. Wa, Manoy. Dili mahimong ako siyang dadaon. Lisod ang sitwasyon. Iyon na, nga nung nanawag man. Dili. Nanawag na gusto ko eh. Tuwa si Krosbay. Wa ko dito si Sira. Unsay wa? Wa sa dito. Munang nanawag ko nimo. Pinagtuo kong kamumay na kuyo. Wa, Manoy. Sige, Manoy. Muli na ko. Dili Jiri. Ay paglugay. Basig man dito po. Paspasaya, doon lang sa tangan na ng taksi. Ay, kaahak, mayayin din. At kakihon mas at anis hubak. Day, ang mong silpon. Si Jerry, siya kanina nawag. Day, dagan, day. Mga tao ni Pili. Dali. Ay, yaya ako sa phone. Nakita sa mga tao ni Pili. Paspasay. Napahon. Wa niya ito baga. Yan maga. Murag gikulbaan na pa ko na. Muli ang nakusbay. Nakakita sila mo. Nanagan sila. Asam ka sa taklo. Asan sila? Tuwa nanagan. Murag nakabantay sila na to. Nayakin na. Dali, bitaw lang. Dali sa kinan. Ibigay na. Dali na. Hello, sir. Si Don Arnolfo. Nasa yung kwarto, sir? Kumpadre. Oh, kumpadre. Ano kayo? Suhod ka rin. Kumusta naman ka? Buhay pa. Lisod yung patio ni mga sagbot sa. Sama ni mo. Wa pa mabalik ang imong anak. Ay kabala ka, kumpadre. Dili siya makapalayo. Gipapangita ko siya sa akong mga tao. Pasensya ka na sa gibuhat sa akong anak, kumpadre. Ayaw na nga nagunaw na, kumpadre. Mianhil ang kwarong magpakisayon sa mong kahimtang. Kung pananglit, makuha na mo pagbalik ang imong anak. Okay na ba nimo kung ipagkasal ko sila? Bahala na mo kung unsay buhaton ninyo na ang akong anak, kumpadre. Dili na ko manghilabot pa. Kamu na'y bahala niya, kumpadre. So, itugyan na nimo na mo ang imong katungod sa imong anak. Wa na ko mahimo pa ni ng bata. Supra kagahi ang Busa ka man ay bahala, kumpadre. Pero ako lang hangyo, ayaw na ninyo pasikiti ang akong anak. Unsa ko na pagkasultiha, kumpadre. Akong umagaron, akong pasakitan. Oh no. Ingon ana na lang yung kasalbahe sa lang nimo, kumpadre. Dili man, kumpadre. Sa ako nang gikaingon, nga pagpakaayo nagdali, aron sa ingon, ihinayon ta na ang kasal nila sa atong mga anak. Kumpadre. Okay na ko. Okay na ka? Pero tanaw ko nimo murag medyo nahiwi maggamay mong baba. Pero believe gapon ko,
Maayo ka lang yapong musulti. Kining, bago pa na hinaulian ko, Padre. Di ay pa. Oo. Bueno, nala sige, pahuway lang una diya. Oh. Ako pang susiho ng akong mga tao kung sanay balita silang pagpangita sa mga anak. Pahuway na diya, kumpadre. Day, magkagawas pa ka tanan hisamon. Abdi ka lagi mong mga mata, Yaya. Dali, arita nga rin. Saman tagay. Muipon sa daghang mga tao para maglisod sila pangita na to. Dali, Yaya. Wala, patay na kita ni Taklo. Nagya ka na kung resulto sila nga na magresulta sa pagpangita kay nagkagitaw na resulta. Sila sigan, pagkitaon na gina to. Unsa ka og magbugbuwag ka. Mas may pa. Sige. Dito ka sa taas. Ako lang din isobos. Patayin mo cellphone, ha? Magtawag ka na ita. Okay, Dax. Kinsa na? Ako rin, Lito Floyd. Ay, si Dong Jerry man di ay. Dong. Nay, si Sheila. Wa siya din sa pag-abot na ko, Dong. Gingan na ako siyang daan nga dili mo gawas. Igawas kita siya. Hala. Wa kay nahitabo niya din, Dong. Nagtuo kong wa, Noy. Wa ko rin kita ti mailan. Gadunay puwersang pagsud din isbay. Pero, asa man di siya? Muna ako paguntanan, Noy. Kaya ako siya gitawagan siya cellphone. Mibagting lang niya. Napawang nagkalit. Nabalaga ko. Dong. Wa ba kayo daw tang nitabo kang Sheila? Unya, unsa may plano ni mo karon ha? Pangitaon ako si Sheila, Noy. Asa na ba sila? Ano pa'y balita bayan sa pagpangita ko kang Sheila? Hello? Billy. Oh, Dad? Asa na si Sheila? Nagpaabot ko sa balita sa akong mga tao, Dad. Punyeta. Wa pag-apon nila makita. Kadaghan nila. Usalang katao ang ilang gipangita. Ate, wa man sa mangitaw ko sa lang kabutangan naalang sa kwarto. Mura na silang nangitag dagom. Taliwas ka na sa kan. Mga bogo ng mga tao mo. Liwat na ni mo. Daddy! Paliho ka ng tanan mong mga tao, Litse. Di ka magtaga na niya. Ikaw sa duwasan kay Gihimo. Sige ka lang. Yarok na yung pino. Atay ba ini, oy? Imo mo na tasirmuna noon? Tungkol kay bogo kay dako. Paliho ka na silang tanan. Ulagi, Dad, sa baan ni mo, eh. Naglihok mabitaw na sila. Ay, kapala ka. Ilan ang nasundan si Sipa? Uy, hanggaw. Kung makita na ni mo si Sheila, wa na mo'y problema. Kaya nagkasulti na si Arnulfo. Kita na iyang giagad. Di na siya manghilabot. Ang ato ng pagbuot ang matuman. So, ug na si Sheila, pwedeng ugma na yun ipakasal ta mo hanggawa mo. Tinuod ka, Dad? Hilom niya. Hal-hal ka lang. Hanggaw basnaw mo. Pahiyo ka na sila. Ulit tawagi ko kung nakuha na ninyo siya. Oo, Dad. Oh. Sige, bye. Ida ni tiguangab. Salig lang gid ay. Dili pa lang kaamahan ay. Hagbay talagang kibukas mo. Maka-timing gani karon nga wa ko itugpa. Unya gatama ko. Unya magyaw-yaw ka diha. Piti ka na ko. Matay pa. Sudo, pagpangita na eh. Taka na kitao. Hindi na ito na mo makita na. Oh, Taklo. Wag yun. Masutong kita pa. Wala, patay na sa taan ni Boss Billy. Ay. Ayaw, wag yun palimag taklo si Boss Billy na ning nanawag. Ito baga. Ay, kalit tubag, bi. Huwag na. Yung mong cellphone niya. Ako yung mga tubag kong buwan. Baga na. Yahak, bihan niya eh.
Tubag ka na sige na pagtingog mo sa mga. Lagi. Hello, boss. Galit sini mo? Paano ka dugay ba naman nakatubag? Sorry, boss. Usa ni balita? Kuan, boss, kineng. Usa ni balita? Nawa sa mong pananaw, boss. Usa? Nangabuta na mo? Kay, wala mo nakita sa inyo pananaw? Nalipat, may boss, nakasibat ko sila. Usa nakasibat? Naka-episode sila. Tungkol kinemo, ano mong nagsunod mo nila? Oo ba? May ingon-ingon ka na, boss. Ainom! Kapagandang hangin nyo! Kung di po mo sa kutubangan, walang ipabusil ka na mo mga buhanga mo! Pagitaan ninyo! Boss. Ayaw mo hunong sa pagita. Hangtod kayo magkita o magkuha si Sheila. Nagkasabot! Boss. Ni ana to sa gawa si Aya. Wa sila kakita na tunay. Wa sila kabantay nga miagi ra tas sila. Dali, Yaya. Magpara tag taxi. Yo sa aban ato ani nga linya ra ba ni? Ato ta sunahan. Kanang wa pa makasud ang taxi. Sige. Okay. Dini day. Pwede ka na nga ni magkasakay taxi. Magpara ta day. Pagatan-awa imong luyo, Yaya, ha? Basig mo kalit og tunga sa atong luyo ang mga tao ni Billy. Oo, day. May sakyanan nga nagdunga. Dili mo na taxi, day. Bahala na. Manghangyo lang ta. Basta makapalayo lang ta ining dapita. Day, doon na lang. Dali. Kabasig magawas to mga tao ni Billy. Para! Salamat, Kimihunong. Dali, Yaya. Asa mo? Patay! Dagan, Yaya! Dagan! Wata ko, day! Wata taon ko, day! Wata ko! Mga kanan. Bisan asa pa mo pangitaon taghapon mo. O kung mas panang gani gihapon mo, patay gid mo. Sige, larga! Ay, bala na magtiniil ko. Bida, nga no kini may akong gisulog na taas kay takon, oy. Asa na ba tos Inday Sheila? Gibiyaan man lang ko. Yaya! May nagsakpit na ko. Asa man siya dapit, ha? Yaya! Ay, tuara. Ay, salamat. Inday Sheila! Asa ko magkapangita si Sheila. Nabalaka ko. Nga may daw tangitabo niya. Kinuo ko tapangi ko. Walang utay daw tangitabo ng Sheila. Sunan. Suwain ko dito, Sunan. Hello, Daddy. Asa mo karon? Nangita pa min lang sila, Daddy. Asa lagi mo dapit, litse? Diamis may iskaryo, Dad. Naa mo diha? Samtang ang inyong gipangitan na Adres Mango Avenue? Ha? Nakita na mo sila sa Sipaw Sina. Among gihunungan. Pag-abli sa puta, nabi na mo musakay. Pero mindagan sa dahil nakaklaro nga ako ang sakay. Nanagan ang mga hanggaw. Sa ato ba, Dad? Naapas na din napita? Wapa to magkapalayo. Sige, Dad. Naanim diya! Santa ni. Asa na ito sa pangitao, no? Kandak ko ni Sudan Taklo. Hakar yan eh. Hakya. Ato na ino si Pasbili nga. Nagka-ekya sila. Ay, Kisay pangitan niyo, Brad. go! Pero misigay mong mata. Kinsa ka? Kung sa'yo mong atraso ni mo? Manguta na mag-unsa niyo atraso. Dako kayo. Boss, amo agawon. Dako kay mong atraso na ako. Dako ko siya.
Day, asa mataan ni Day, oy. Wa man tay klarong paingnan, ane. Bahala na. Ang importante nga makapalayo ta din ni Dapita. Dili ta makita sa mga tao di Billy. Unya, maglakaw ra ta, Day. Di ta magsakay. Kung magsakay ta, Yaya, basig parihas kanina nga nagatang tagsakyanan pero ang amahan ni Billy mo'y atong natimingan. Unya, maglakaw lang ta, ane. Mas luwas ta kung maglakaw ra ta, Yaya. Pero manakay ra ta. Pero ato unang klaruhon kung kinsa ang atong masakyan. Ay da, bahala na ni Day, oy. Mga matay, way hilakay! Nabali! Way hilakay, mga matay! Tana, Yaya. Pupadayon ta sa unahan. Yan! Himangon mga yan! Pasag di ko. Kaya ko ng akong kaugalingan. Usay balita nila ni Billy, ha? May tawagin ka lang, sir. Di ba? Saka sila si Sheila. Andamang sakyanan mula kauta. Hanap na, sir. Ay nagpangutana. Andamang sakyanan, let's say. Yan. Kinahanglan, mutabang ko sa pagpangita kay Sheila. Sige, soldier. Bay, Dino. Tukloy. Kinsa maning tawhan na, bay? Usan ismi po sa Legere. Dili po, soy. Mamakak kabuang nakap. Agkay. Di takapat yun. Pero ipatilaw ko nimo ang pinakasakit na torture sa tao. Sige, Tukloy. Kapusa siya. Huwag ka na bala niya. Wala ka pagbalik. Asa man ka, bay? Pagitaan ko si Jerry. Niyan ta, sir. Patawagan si Billy na ako kung makita na nila ang babae. Yes, sir. Nako. Kalmaha, ganyan tumahan ni Billy, boss. Ni Boss Billy ba? Ganyan kumahan. Makalma na. Pero buwan na ang may pasuko. Bumusilag dito. Oo, siya di ay. Ay, dako may tao. Ay, yung sabay nagsabok-sabok, be. Hoy! O sa ito yun, mo. Kung mga yung hinabang, wa mi kwarta. Mubawa, wa mi kahatag mo. Dili kwarta nga kung tuyo. Sa, kamu! Uy! O, sa... Kaisog pa di mo, no? Armado ka ba? Ay, gano'n ako! Uy, buwag, ha? Noon sa katumboto nga akong nabati, maragi ka sa parking lot. Unsam ka ka to. Kinsa ka ba? Usabay! Nakahinumdum ka pa, aning naunga. Gikuha ko na ang gipayungyong kong kao. Karon, mailhan mo na kung kinsa kining imong gikaatubang. Nakaila ka ng kinsa ko? Ha? Patay ka na! Ginapidyo ka na mo! Uya, gipabungkag na mo ang imong limutangan. Og naapil ka, dili ba? Patay ka na! Ug unsay pagtuon mo na ako. Kalag! Ha? Patay ka na! Patay ka na! Kung patay man ko alam nimo, pues, nabuhi ko ang pagpatay nimo. Multo! Multo ka! Multo! Multo! Multo? Ako? Multo? Pues, karon ka pa makakita og multo mangulatam. Ako rin multo nga kusog mangulatam. Karon, unsa na?
kusog og kumultos, ha? Malasan mo kung ano gibuhi pagkuminyop. Asa na itong skinan? Asa sila nagparking? Duda ko itong mga buto. Din itong magikan. Asa masasdra ko? Ang akong cellphone. Tawagan ko kani. Ang hanggaw ay dugay naman bitubag. Hello, Draco. Asa mo nagparking dapit? Hello? Draco! Unsa katong buto nga nabati ko kaniya? Draco! Dili ni si Draco. Ako kini. Ang tao nga papagsimulan. Kinsa ni? Ang taong inyong ipatay. Animal ka na ka na kung layo. Karon unsa na? Ako na sang panahon. Merdeka. Day, unsa ka kung adto lang una tas amos probinsya? Asa man dapit sa probinsya ang inyo yaya? Sa Dalaget. Okay ra. O sige, safe makatangad to. Ay, uy. O maabot lang yung tangad to, day. Mas safe yung tagad to. Kay daghan kay ko mga partidos dito. Ngaway makabinuang na to dito, day, oy. Mao ba, yaya? Oo. O saman, sa may huna-huna nimo. O sige, mas maayo pa. Asa man ta sakay? Narita sa South Bus Terminal. Asa mereka si Sheila. Kinahanglang makasal na kayo sila si Billy nining panahon na. Kay murag lain na kayo mga sinultihan sila si Don Mariano o Billy. Arita nga rin sa May South, ha? Suwaya na to dito. Billy! Boss! Panganda mo! Napuno na ko! Pasaman, boss! Balik ko ang lugar. Din gipabungkang tapalibayan na itong pulis nga uyab ni sila. Katong gipatay na to si Jerry Police, boss? Oo! Magsursita. Kung wa ba balik si sila ditong dapita. May problema, boss! Lugar lang dia, do. Naibaw ka ba? Nga kanang tindahan diha sa Atbang, mao na ang suki namo kanihadto. Kanang bikireha, muluto na silang pansit. Lami na silang muluto og pansit. Ana nako dadon kanihadto ang akong anak nga si Sheila sa gamay pa. Midako na lang nga akong anak, pero ana paghihapon kanang maong bikire. Mahimo ba manaogon ako kadiyo, ta? Dinhi ka lang una. Ayaw pagbiya, ha? Huwata lang ko. Sige. Magkapahinomdom na ako kaniyadto ka ng maong bikire. O gusto kong handomon ang kaniyadto. Sa gamay pa ang akong anak. Si Inday Sheila. Dati, gusto ko katong ilang pansit nga naipasayan, Dati. Ay, kabala ka iya. Magpalita, ha? Yay! Salamat, Daddy. Love kit ko di mo, Daddy, no? Kanang lamisa, kanang naa sa daplit. Dili ko mahimong malimot.
Anak gabi mo pwesto uban sa akong anak. Malipayon kay mi kaniadto. Kinatawaan na imi. Maghagwaay samtang magkaon. Wagin may problema kaniadto. Dinhi, gibusog ko pag-ayo sa akong pagmahal ang akong anak. Pero, karon, asa na ka siya? Yaya, pagdali! Kasi mabiyata sa bus! Uy, ang akong anak, si Sheila! Unsay sunod nga mahitabo? Higalaan mga suki ng muskanginan ay Josepa sa pagpaminaw, ang uban pang mga sumpay na tusugilanon, managlahing dalan. Tagsuwat og Direktor Riliano Spinner Jewel Vinci, Recording Editor, Randy Tayag Soundman Ricky Garing, kalit sa RMN Drama. Auto mga listeners, ang part 6 sa Managlahing Dalan. Pag-ilit na punta sunod ani sa Happy Dakidak. Sa Lundinger pa dahil. Lundinger pa dahil. Kung Happy Dakidak. May kamutan na kanino. Shout out ni Randy Castro, no? Salamat sa pagpaminaw. O ni E.G. Mendoza, salamat sa pagpaminaw. No? Si Lydia Palangka. Si Annalyn Santarin, si Rakan Scans, salamat sa pagpaminaw, no? Si Miriam Rustria, no? Miriam Rustria, salamat tayo sa kanunay pagpaminaw, Miriam Rustria. Kung si Birds Digsab, no? Shout out, salamat kayo sa pagpaminaw, Birds Digsab. Kung si Chirpar, no? Salamat kayo Chirpar, no? Sa kanunay pagpaminaw, always supporting yun si Chirpar. Salamat kayo Chirpar. Kung si Ban T-shirt Tiloreng, salamat kayo sa pagpaminaw. Si M. Shane Lopez, salamat kayo sa pagpaminaw. Cindy Bautista, shout out, salamat sa kanunay pagpaminaw. O si Pakatang, salamat kayo sa kanunay pagpaminaw, no? Queens Dinamita, shout out, salamat sa kanunay pagpaminaw. Si Richard Alburo, shout out, no? Salamat sa pagpaminaw. O si Rian Sambaan, salamat sa pagpaminaw. Si John D. Giska, salamat kayo sa pagpaminaw. Shout out, no? Si Aisa Alcosaybi, shout out, salamat sa kanunay pagpaminaw. O si Nista Yap, salamat kay Nista Yap sa kanunay pagpaminaw. Ping sa pag-drive, no? Pawala sa luka, gini mga drama, no? Samtang nag-drive, salamat kayo sa pagpaminaw, Nista Yap, no? Lisa Norris, no? Salamat sa pagpaminaw, Lisa Norris. Si Juniel Lu Balinsuna, salamat kayo sa pagpaminaw. Si Annalyn Buates, no? Salamat kayo sa pagpaminaw, shout out, no? Wilson Datig, salamat kayo sa pagpaminaw, Wilson Datig, no? O si Saisi Morales, salamat kayo sa pagpaminaw, no? Si Erlinda Buong, salamat kayo sa pagpaminaw. Si Dilipan, salamat kayo Dilipan, no? Sa mga pagpaminaw, no? Dilipan DYHP, no? Si Gisa Anora, shout out. Salamat po Gisa Anora sa kanunay pagpaminaw. Si Annalisa Abrasado, salamat kayo sa kanunay pagpaminaw. O si Ma'am Grace Blanca Flor, salamat kayo sa kanunay pagpaminaw. O si Lini Omega, salamat sa kanunay pagpaminaw. O si Roger De Palas, Ling Habman, Annalyn Samson, Lydia Palanca, Nerby Licina, salamat sa pagpaminaw, no? Shout out. Si Birds Digsab, salamat sa pagpaminaw, Birds Digsab, no? Si Amelita Sangkap, salamat sa kanyang pagpaminaw. Cindy Bautista, si Ramela Lingal, salamat kayo sa kanyang pagpaminaw, no? Si Marlon Suko, salamat kay Marlon Suko sa kanyang pagpaminaw. Shout out Marlon Suko. Si Badiday, shout out, no? Salamat kay Badiday, no? Sa kanyang pagpaminaw, no? Annalyn Samson, no? Si Roar, salamat, no? Sa kanyang pagpaminaw.
Si Noel Estupito po, no? Salamat kasi ng pagpaminaw, no? Si Dan Caballes, no? Salamat sa inyong kanunay pagpaminaw. Jubin Sumipo Jr., salamat sa kanyang pagpaminaw. O si Eileen Javier, salamat kasi kanyang pagpaminaw, no? O labi na sa mga solid na itong mga listeners, sukat pa sa una, no? Sila Ma'am Cecil Rubin. Inaot na okay ra si Ma'am Cecil Rubin, no? Sila Ma'am Life Journey, silang si Ma'am Gisuli, no? Ma'am Gisuli, sila minsan po ba ito? Sa unang itong mga very support, si Ma'am Bill, no? Wala takabantay nga nag-comment na, pero shout out ninyo, no? Nagpaminaw yung pang mga drama, shout out. O si ketong mga sa unang si Super Pop Girls, no? Sila Angeli Binagracia, no? Na always naminaw sa una, sila Chelsea Kadayuna, no? Shout out, no? Inaot nga okay ra mo, no? Ano mo ko kakayo? Daghan namang mga nawala man, no? Comment. Pero inaot nga okay ra mo tanan, no? O si Chuli Wong Stevie, no? Always iba po itong naminaw si Chuli Wong Stevie, no? Silang Ronel Prasco. Kinundong pa ko ba eh? Silang Juan Prince, no? Si Palamay Drama, lepod, kanunay siya din naminaw si Palamay Drama. Uploader siya din siya, no? Ipaminaw sa itong mga drama nga upload, no? Kung si akin sa buto si itong mga nintabang na ito nga di magpamensyon, no? Sa una, salamat kay nintanan. Hinaot nga naminaw gyapon mas mga drama, no? Si magnapagto niya ngay nalimtan. Limot na mga kasinas. Si magmahay na uban kayo nalimtan. Basta ang uban na ito, dili magpamensyon, no? Salamat kayo, no? Sa inyo. Kanunay pagpaminaw, no? Yeah. Si Kuanda si Kitty Garcia, shout out, no? Nalimot na kung mga kalasin na sa uban, ha? Basta kayo nato yung mga tig-comment na to sa una nga, wala ko kabantay karon. So, sige na po, naot nga okay rin mga kalasiners. Mga kalasiners, thank you so much for watching. Ang tingin mo ko namin mga kalasiners. God bless us all. God advance. Merry Christmas.